So mao ni siya guys, dapat nag-download ta og app sa TikTok dito sa Play Store. So ato ni siya i-open ang TikTok. Unya dinhi ta mo arita dinhi sa me kaninay me dinhi ay sa ubos unya sign up din ta. So pwede na nato siya kanang continue with Facebook, or kung naa kay account login na lang nato diri. So continue with Facebook ta, dapat naka-on ang atong data. Continue with Facebook na. Kaya akong gamit Facebook ra pud nako akong gikuan. So imong ibutang dira ang imong Facebook, imong email ug imong Facebook password. Bunda at okay. So dinhi sa home, diri na nakabutang sa ubos dinhi sa home. Na dinha kung unsa, mili lang kag unsa imong gusto. Like kani nga sound mo nimo gusto. So imo ni pinduton dinhi sa kilid ay kani ni circle. Pinduton na nimo dira. Pwede na nimo ubot imuhang pislito ning add to favorites na. So added to favorites na siya, or kung mudritso na ka og video, mudritso na ka sa imong TikTok video, so pwede ni use this sound. Pwede na nimo pisliton diretso. Pwede na ka mag TikTok. Hello. And then kaning na effects, pwede na dira nga mamili ka din og effects. Ba? Sa imong gusto nga effect. Okay. So balik na ta, guys. So kung mag-play ta ni, ani lang na. So i-stop sa nako ha, since dili ko mag TikTok karon. So i-X na nako. I-exit na nako kay di naman nako ni padayon ni akong TikTok, kani akong kuan ron i-exit ni nako. Okay, then go back. Kung ganahan mo diri ay di-report, pwede ra sa dinhi sa plus. Okay. Then if you want to use the effects para na filter, dira na ngana char. And then na sound diri nakabutang na sa screen sa ibabaw na sounds. So ito na, wait lang ha na. So diba naman tay gibutang diri sa favorites na diri daghan ana. So kumao ni ako mga favorites nga akong gi-added nako. Added. So mao na siya din ha, mamili lang ka. Then okay na. Pwede na tama ka. Mamili lang ka dira Okay, so that's it guys. I hope na natay nakatunan din nga video. So enjoy sa pag-TikTok mga guys. Okay, bye.